Maayong buntag mga igsoon ko diha ni Kristo. Sulod ning santos nga misa karon atong iapil sa atong mga pag-ampo kining mosunod nga mga intensyon. Pasalamat sa gasa sa kinabuhi sa kabaskog sa panglawas sa tibuok pamilya o sa mga grasyang nadawat. Pamisa sa kalag ni Francisco, Valentina, Filomena, Alejandro, Maxima, Victoria, Librada, Nicasia, Eusebio, Eulalia, Miguel, Faustino, Rosa, Eulogio, Joaquina, Annabel. Pamisa nga hatagan o kabaskog sa panglawas o ilikay sa disgrasya o tentasyon. Pamisa sa kalag nila ni Martina, Francisco Sr., Binvenido, Maria Elena, Prince, Ernesto, Maximo Sr. Pamisa pasalamat sa maayong panglawas sa tibuok pamilya o sa mga grasya nga nadawat. Pasalamat sa tanang grasya nga nadawat sa kabaskog, proteksyon o safety sa among pamilya. Pamisa para sa mga kalag nila ni Fanpila, Fanny, Anania, Gaudencio, Paul, Cleminta, Sophronia. Thanksgiving for the 92nd birthday of Maria Tinchabes. May the Lord continue to bless her with good health. Pamisa sa mga kalag nila ni Agnes Ricaport, Gregorio, Josipa, Corazon, Concordia, Jacinto, Vicenta, Virginia, Remedios, Carolina, Primitivo, Remigio, Aurelia, og Jose. Thanksgiving prayers for the complete healing and fast recovery of Joy, Jackie, Kati, Chris, Emily, Lini, Marisa, Grace, and Marilo. Pamisa sa mga grasya nga nadawat o kabaskog sa lawas. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat o sa among ika-16 wedding anniversary. Pamisa para sa proteksyon o good health to Annabel Campbell and Sibusa family. Misa pasalamat sa maayong panglawas sa tibuok pamilya o pangamuyo sa proteksyon batok sa mga sakit o sa COVID-19 pandemic. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat o grasya sa maayong panglawas nga giiway sa disgrasya. Pag-ampo para sa fast recovery ni Monsignor Ori Hubak o sa tanang frontliners nga masaligon silang nga malig-on ang ilang panglawas kanunay. Salamat kang San Isidro Labrador, Senior Santo Niño, Berhin sa Fatima, kang San Pablo Apostol, sa kabaskog sa panglawas kanunay, o sa mga grasya sa kinabuhi, o sa maayong panglawas ni Mama Rosario. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat, ilabi na sa kabaskog sa panglawas. Pamisa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat ug sa maayong panglawas. Pamisa usab sa kalag nila ni Fernando, Corazon, Faustina, Rafael, Julio Fernando, Isabel, Magancio, Severina, Lamberto, Malco, Mansuito, Paulino, Camilo,
Filon ug Jose Jr. Pamisa alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan ug alang sa tanang kalag sa purgatorio. Pamisa alang kang San Antonio Abad, Mama Mary ug Holy Spirit nga unta makabaton kamig buutan ug maayong school director karong tuiga. Misa pasalamat alang sa ika-3rd birthday ni Zoe Anika Garcia ug sa tanang grasya nga nadawat. Pamisa pasalamat kang Santa Filomena sa kanunay nga paghatag og maayong panglawas ug grasya sa among pamilya ug mga kaparintihan sa tibuok katawhan. Pasalamat sa grasyang nadawat, grasya sa kinabuhi, maayong pagpanarbaho, maayong panglawas, giya, panalangin o proteksyon sa matag adlaw. Misa pasalamat sa Divine Mercy, Mama Mary, Saint Bernadette o mga santos. Pamisa usab sa mga kalag nila ni Maria, Nina, Felisa, Angela o Silverio. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga naabot sa adlaw-adlaw nga tanan. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat ilabi na sa grasya sa kinabuhi ug sa maayong panglawas sa tibuok pamilya, ilabi na gayud sa mga anak nga atoa sa halayong dapit nga hikapon unta ni Lord Jesus nga mamaayo ang ilang panglawas. Pasalamat sa grasya nga nadawat sa kada adlaw ug sa maayong panglawas sa tibuok namong pamilya. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat ug pamisa sa kalag nila ni Camilo, Isabel, Rosa, Vicente. Pasalamat alang sa mga grasyang nadawat ilabi na sa grasya sa maayong panglawas pinaagi sa pagpangaman ni Senyor Santo Niño o sa inahan sa kanunayng panabang. Pamisa pasalamat sa adlaw nga na ni Arlene Hostiniani karong adlaw o pasalamat sa mga grasya pinansyal o grasya sa kabaskog sa among panglawas, grasya sa paglahutay sa panahon karon nga ilabi na sa pandemic. Salamat Lord sa lain na pod nga katuigan nga niabot sa kinabuhi. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat ug maayong panglawas sa tibuok pamilya. Pamisa halat alang sa tanang kalag sa purgatorio. Pamisa sa kalag nila ni William, Remedios, Normando, Enrique, Juliana, Felipe, Gerarda. Pasalamat sa kayusahan sa akong pamilya. Maayong panglawas sa mga grasya sa matag adlaw nga tanan, lakip sa tanang pamilya. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat o pamisa alang sa kalag ni Edwin, Edgar, Robin, Juan o Christine. Pamisa para sa nga tagaan og maayong panglawas nga tibok pamilya, mugasta ang tanang katawhan, mass healing and deliverance of the family. Pamisa pasalamat alang sa adlang natawhan ni Jessica de la Torre sa mga grasyang nadawat o sa kabaskog sa panglawas. Pamisa pasalamat sa grasya nga nadawat. Pamisa pasalamat sa adlang natawhan ni Cherry Ann nga hatagan siya sa kanunay ug maayong panglawas ug salamat kang Mama Mary ug kang Lord Jesus. Pamisa para sa kalag nga tanan sa purgatorio ug pamisa pasalamat sa tanan nga anghel ug mga santos ug berhine sa langit. Proteksyon nga unta hilayo ang tanang katawhan sa sakit nga COVID-19. Labi na ang akong pamilya. Pamisa alang sa kaayuhan sa gipamati sa lawas ni Virginia Paha nga unta maayo na siya. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat o sa maayong panglawas sa tibok pamilya. Pamisa sa kalag ni Fortunato, Alberta, Benjamin, Agripina, Catalino, Nieves, Longinos, Relix, Tulintina, Eduardo, Wilfredo, Felix. Pamisa pasalamat sa langitong amahan sa tanang mga grasya nga nadawat. Pamisa sa kalag ni
Father Valeriano, Father Felix, Father Panfilo, Jose Di Coroso, Manuel Mercedes Pilahio, Bibigna, Rita. Mass intention for the health of my husband and strengthen his immune system to avoid COVID-19. Pamisa sa kalag nila ni Christian, Felisa, Eldiponso, Jose, Pedro, Osmundo, Rodilio, Isabel, Silvestri, Teresita, Constancio, Bonifacio, Paterna, Stanislao, Roberta, Regina, Teresita, Mercy, Boy, Josephine, Reprinita, Maximina, Florentino, John Fritz, Maria, Emiliana, Orsulo, Juana, Ricardo, Esterlita, Romil, Chudula, Carda, Pedro, Mario. Pasalamat sa Santissima Trinidad, mahal nga kasing-kasing ni Jesus o mahal nga kasing-kasing ni Maria. For the complete healing of Romolito and protection for his family, alang sa kaiyuhan sa sakit ni Elvira, ug alang sa conversion ni Mercedita. Mamisa sa mga kalag ni Marcelino, Marjon, Chofilo, Rosario, Irene, Cirilo, Soledad, Hermogenes, Edward, Bonifacio, Leonarda, from Wilfrida. Mamisa sa kalag ni Prodilinda, Osmundo Sr., Sigondino, Shanico, si Perino ug mga kalag sa purgatorio, Nicomidis, Perpito, Eusebia, Rosita, Marcelo ug mga kalag sa purgatorio. Pamisa sa kalag ni Jeruel, Dinis, Pasiano, Abilina, G. Lee, Oscar, Cipriana, Juan, Roberta, Ramilo, Alana, Jason, Candida, Victor, Domingo, Maximina, Gregoria, Concordio, Brigida, Jose, Benita, Alfonso, Nazario, Soledad, Joselito, o Ricard. Pamisa sa kalag nila ni Juanita, Romeo, Victorio, Ropina, Jeffrey, Rustico, Rodolfo, Juanito, Aria, Richie, Leonardo, Marcos, Sulficio, Adonica, Mario, Restituto, Gregoria, Napoleon, Sinaida, Sirapia, Miguel, Eulalia, Rosil, Miguel Jr., Valentina, Eusebio, Nicasia, Pablo, Demetria, Marcos, Marina, Viñana, Rogelio, Anastasio, Artemio, Rogelio, Anisito, Eutiquia, Basilio, Lucia, Luciano, Lucrecia, Victorina, Dionisio Sr., Tony, Isidro, Julio, Martina, Gregorio, Herbacia, Cristita, Faustino, Honoria, Gaudencio, Rinaldo, Maria, Leonardo Sr., Susana, Wilita, Leonardo Jr., Manilin, Omar, Leo, Ernesto, Rinaldo, Crescenciano, Guillerma, Felicitas, Pilino, Hill, Macaria, Emerciana, Cosmiana, Anisita, Sifrido, Isabelita, Gloria, Pedro, Teresita, Roberto, George, Fortunata, Sinaida, Gregorio, Ramon, Francisca, Florentina, Alfredo Sr., Chodora, Ixico, Maribel, Fortunata, Gregorio, Erlinda, Ronald, Gualberto, Cornelio, Juliet, Amando, Hermogena, Elino, Concordia, Felicitas, Saulo, Evangeline, Alex, Gorgonio, Eulogio, Gabina, Leandro Sr., Maxima, Pidencio, Seriaca, Marcelino, Samuel, Sixta, Florencia, Mildred, Luisa, Andres Sr., Mahencio, Severina, Inocencio Sr., Paulina, Roberta, Vicente, Gertrudis, Natalio, Domingo, Candida, Lamberto, Malco, Mansuito, Maria, Cosme, Feliciana, Inocencio Junior, Eulalio, Mitojo, Francisco, Richard, Maximo, Marcelino, Arnolpa,
Jimmy Boy, Malalin, Fulgencio Pilimon, Narciso, Severino, Felix, Ildi, Rosario, Braulio, Milicio, Marciano, Carmen, Gertrudis, Leonidas, Felix, Juanita, Silucia, Aurelio, Joseph, Isaias Sr., Priscasita, Joseph, Isaias Jr., Felix, Conrado, Antonio, Marcosa, Marciano, Pilino, Epipania, Catalina, Dalmacio, Virgilio Sr., Aurea, Jovencio, Jose, Catalino, Cosme, Celerina, Cipriana, Luis, Giovanni, Rosa, Candelaria, Emerencia, Hipolito, Sofia, Sofera, Expedito, Merardo, Hinaro, Jacinto, Gloriana, Celerina, Elisforo, Venerando, Martin, Mahencia, Rupino, Dolores, Pamisa Sakalag, ika-15 death anniversary ni Laura and Cesar, Pedro, Valeriana, Tiborcio, Sin Prusa, Maria, Nita, Josefa, Abdon Jr., Claudia, Cesario Sr., Gerardo Sr., Candido, Albina, Paterno, Gracio, Arnolfo, Jose, Sabina, Paulino, Barciliso, Cosme, Billy, Victoria, Vicente, Lucia, Paulino, Rolinda, Maribel, Amay, Ezequiel, Alejandra, Severo, Cesaria, Virginia, Claudia, Cherso, Renante, Juan, Marshall, Wilfredo, Luis, Juana, Maribel, Flores, Felicísima, Chofilo, Susimo, Angelita, Rodolfo, Ricin, Rinalo, Sharami, Maria Bel, Mario, Andronica, Vicente, Cristina, Arsenio, Marta, Puruta, Seperina, Vicente, Rustico, Restituta, og Alfredo. Daghang salamat. Pag-ampo alang kang Senior San Roque, sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maluloy niyamot nga Dios, Ginoo ug Amahan nga may gugmaon, gihatagan mo kami ug tambal sa among mga balatian diha kang Senior San Roque, aron tungod sa iyang panabang makita namo ang kaayo sa kalag ug sa lawas. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga bertudis nga gihiyas mo kaniya, kay siya ang amang dangpanan nga tambal sa mga sakit nga mananakod. Ipaiway mo kanamo ang mga sakit nga mananakod, ilabi na ang COVID-19 o hamahan nga may ugmaon nga tungod sa mga pahanungdan sa imong matamis o yamot nga anak ug tungod sa mga bertudis ni San Roque nga among langiton nga tambal. Ingon man giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga Pangulo, ang mga haring Kristiyanos aron magpadayon gihapon sa pagsilbi kanimo, ug ang mga irihis ug dili binunyagan managbalik ug moila kanimo. Ingon man luwason mo ang mga kalag sa purgatorio, ang ana sa salang mortal aron mahigawas ni anang hilong nga infernohanon sa mga sala. Aron kaming tanan mobati sa katamis ni ining langiton nga tambal og maabot namo tungod kaniya ang dayon nga katamis dito sa langit. Amen. Langit pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan og sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Pagkalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay,
hinunualo sa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ibaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gyapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan na mo na ka sa langit, pagdayon ang imong ngalan, moabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gyapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Pangalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gagugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Mga igsoon, maghinulso kita sa atong mga sala, armandam kita sa pagsaulog ni Santos nga misa. Ginoong Jesus, ikaw ang nagpailag kanamo sa dalan ngadto samahan, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ginoong Jesus, ikaw ang mihatag kanamo sa kalipay sa kamaturan, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ginoong Jesus, ikaw ang maayong magbalantay nga nagdala kanamo sa kinabuhing dayon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala. Dadunot ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos nga miabli ka namo sa agyanan sa langit, pinagis paghimaya sa imong Kristo o sa paglamdag sa Espiritu Santo. Itugyan nga muyo kami nga sa pag-ambit namo sa dako kayong gasa, ang among gugma, madugangan ug mulabi og kalig-on ang among pagtuo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari ban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Wala madugay si Hari Agripa o si Bericini miabot sa Cesarea aron pagyukbo kang Festo. Human sa pipila ka adlaw didto, ang hari gisuginlan ni Festo may tungod sa kaso ni Pablo. Si Festo miingon, ani ay priso dinhi nga wala buhii ni Felix. Ug sa akong pag-adto sa Jerusalem, ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga Hudiyo mipasakag sumbong bato kaniya, ug gihangyo ako nila nga silutan ko siya. Apan isultian ko sila nga dili batasan sa mga Romanhon ang pagsilot sa usa ka sinumbong kung wala pa siya makaatubang sa nagkiha kaniya, ug wala siya kahatagig higayon sa pagtubag sa mga sumbong batok kaniya. Busa sa ilang pag-abot dinhi wala ako maglangan. Pagasunod adlaw gipaatubang ko sa hukmanan ang sinumbong. Apan sa pagsulti na sa mga nagkiha kaniya, wala sila magpasakag bisag unsang sumbong nga akong gipaabot gikan kanila. Naglalis lamang hinuon sila bahin sa ilang relihiyon og mahitungod sa usa ka tawo nga patay nga ginganlag Hesus nga nabanhaw kuno matod ni Pablo. Ug tungod kay wala ako mahibalo kung unsay akong buhaton niining kasuha, gipangutana ko si Pablo kung buot ba siya moadto sa Jerusalem aron adto siya Husaya. Apan miapilar si Pablo ug mihangyo nga ipadayon lang ang pagbilanggo kaniya ug nga ang emperador maoy pahukmon sa iyang kaso. Busa nagsugo ako nga prisuhon lang gihapon siya hangtod ikapadala ko siya ngadto sa emperador. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono didto sa langit. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono didto sa langit. Dayga ang Ginoo o kalagko, tibuok kong kaugalingon, dayga ang iyang balaan nga ngalan. Dayga ang Ginoo o kalagko, ayaw hikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono didto sa langit. Kay maingon nga ang kalangitan hataas labaw sa yuta, sa ingon labaw ang iyang kaayo alang kanila nga mahadlokon kaniya. Maingon nga ang silangan halayo sa kasadpan, sa ingon iyang gipahilayo kanato ang atong mga kalapasan. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono didto sa langit. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono didto sa langit, ug ang iyang gingharian nagahari diha sa tanan. Dayga ang Ginoo kamong tanan niyang mga anghel, kamong gamhanan diha sa kusog nga nagtuman sa iyang sugo. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono didto sa langit. Ang ginomanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Kinotlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw o Ginoo.
Human sila magkakaon, mingon si Jesus kang Simon Pedro, Simon, anak ni Juan, gihigog mo ba ako, labaw sa imong pahigugma sa uban? Siya mitubag, oo, Ginoo, gihigugma ko ikaw. Si Jesus miyon kaniya, at timana ang ako mga nating karnero. Unya, mingon asab si Jesus kaniya, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Simon mitubag pag-usab, oo, Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mitubag kaniya, at timana ang akong mga karnero. Unya sa ikatuloy gayon, si Jesus miingon, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Pedro nasubo tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa makatulo kung siya gihigugma ba niya. O si Pedro miingon kaniya, Ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, at timana ang ako mga karnero. Sultihan ko ikaw sa batanon ka pa, ikaw ra ang nagbakos sa imong kagalingon, ug nakaadto ka sa bisan diin nga gusto mong adtuan. Apan ini katigulang na nimo, inupa mo ang imo mga kamot, ug lain na ang magbakos kanimo, ug dadon ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan. Sa pagsulti niya niini, ipasabot ni Jesus kung unsa nga paagi si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios. Unya mingon sa Jesus kaniya, sunod kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Gipangutana sa atong Ginoo si Simon Pedro kung iya bang gihigugma ang Ginoo. Sa tulo kay gayon niyang gipangutana si Pedro. O sa katulo sab kay gayon si Pedro mitubag nga iyang gihigugma ang Ginoo. Tuod kay ang Ginoo makabasa man sa una-una sa kasing-kasing sa tao, nasayo gyud siya kung unsa kamatinud-anon si Pedro sa iyang paingon nga iyang gihigugma ang Ginoo. Apan kung atong balikon katong panahon nga ang atong Ginoo pagataralo na pagalutuso na, pagasakito na, iyang ipahibaw daan sa iyang mga tinunan, sa iyang mga apostoles, nga mao kining mahitabo kaniya, lutuson siya, taralon siya, magpakamatay siya. Unsa bay saad, unsa bay sulti sa mga tinunan, apil na si Pedro. Dili nila biyaan ng Ginoo, muonong sila sa Ginoo, bisan gani, kung mahimo magpakamatay sila, alang sa Ginoo. Apil si Pedro misaad din mga pulungan ngadto sa Ginoo. Apan sa dihang gilutos na siya, gitara na siya, nagkatibulag ang iyang mga tinunan, unya sa kabayan sa Pedro, ang labing pait alang si Ginoo. Kigilimod siya sa makatulong higayon ni Pedro. Wala makailakan niya si Pedro. Nining iyang pagpangutana, kung gihigugma ba siya ni Pedro, si Pedro mihatag sa iyang tubag. Sa lang pagkasulti, iyang gibasulan ang tanan, nga iyang gibuhat, ilabi na, ang iyang paglimod, ang iyang pagsalikwa sa Ginoo. O nasayod ang Ginoo kung unsa kamatinud-anon si Pedro sa iyang pagbasol, siyang nahimong sala sa paglimod niya sa Ginoo. Nakita niya unsa kamatinud-anon si Pedro sa iyang pag-ingon gihigugma niya ang Ginoo. May nungdan nga ang si Pedro gipili sa Ginoo nga mahimong unang pangulo sa simbahan nga iyang gitukod. Siya ang unang Santo Papa nga gitudlo, gipili sa Ginoo aron mangulo sa simbahan nga iyang pagatukuron. Dili usab makatugot ang Ginoo nga iyang simbahan iyang isalig sa usa ka taong way lig-on nga baruganan. Nasayod siya
sa pagbasol gayud ni Pedro, sa pagbago sa iyang kinabuhi, unahin mo siyang matidud anong gayud sa tanan niyang mga pulong. O kini iyang ipakita siyang buhat, mainungdan nga siya pili sa Ginoo, nga mahimong pangulo sa unang pangulo sa simbahan nga iyang gitukod. Ako kining gisgutan, kiligi, kung maghiskot kitang atong pagka makasala, sama na nga atong gisalikoy, sama na nga atong gilimod ang Ginoo sa daghang may gayon. Apan bisan pag kung mo'y atong gibuhat, sa gihapon andam ang Ginoo sa pagdawat kanato, balik nga to kaniya, kung kita kinasingkasan yung mga basol, nining mga putang atong gihimo, sama sa gibuhat ni Pedro. Ang matag usa, aduna pa'y daghang kahigayunan nga magbag-o sa kaugalingon o balik nga to kaniya, o dili gayud mo baliban ang Ginoo sa pagdawat bisan kinsa nga kinasingkasan gayud, nagbasol, naghinulsol, unaning kamot bagbag-o sa kaugalingon o mubalik nga to kaniya. Kaligi ang Ginoo makahibalo na sayod unsa ana sa tong hunaon kasing-kasing diha sa atong mga pagpaningkamot ug pagsunod sa atong Ginoo. Ang Ginoong Hesus mipiyal kanato sa iyang mga bulhaton, nakig-uban og milihok sa uban kanato binagi sa iyang espiritu aron nga atong mahimo ang tanan nga iyang sa iyang ngalan. Mayon kita, ubani kami Ginoo. Ubani kami Ginoo. Ubani ang imong simbahan Ginoo, nga mosangyaw kini sa imong maayong balita, sa imong bugma o gingharian sa tibuok kalibutan, o sinultihan o kultura, magampo kita. Ubani kami Ginoo. Ubani ang mga namunuan sa mga nasod Ginoo, diha sa ilang pagpaningkamot sa pag-angkon sa kalinaw, taliwala sa daghang mga kagubot o panag-away, himuha nga dili masayang ang maong paningkamot, magampo kita. Ubani kami Ginoo. Ubani kami nga karon ani dinhi Ginoo, nga uban ni Padre Bas Oxtero, imong ipadayon ang pagbukas sa among mga mata ug kamot pinaagi sa mga pagtuon sa katekesis diha sa among gagmayng simbahanong katilingban, magampo kita. Ubani kami Ginoo. Ubani ang tanan namong mga igsoon nga mihalin na ngadto sa laing kinabuhi Ginoo, diha sa ilang pag-angkon sa imong gisaad nga kinabuhing dayon, magampo kita. Ubani kami Ginoo. Niining tuig nga ekumenismo, pakigdialogo sa mga nagkalain-laing tinuuan o sa mga lumad nga unta makita nato ang atong kahiusahan diha sa pagtuo sa usa lamang ka Dios, magampo kita. Ubani kami Ginoo. Ginoo Hesus, pinagi sa kusog sa imong espiritu, ubani kami sa among panaw padulong balik sa puloy-anan sa himaya uban samahan o sa Espiritu Santo karon ug hangtod sa kahangturan. Amen.
mga igsoon, pag-ampo kamura ng ako inyong sakripisyo, dawaton ta sa Diyos samahan, makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakrifisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Tanawa nga maluluyon Ginoo ang mga halad sa imong katawhan, ug aron imo kaming madawat ang pag-ani sa Espiritu Santo maghiluunta sa among mga konsensya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo, Maanaw usab kanimo. ibayaw inyo mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Kaya ang Ginoong Hesus hari sa himaya mananaog sa salong sa kamatayon, samtang nagtan-aw ang mga anghel misaka nganha sa kitaasan sa langit. Siya maong magpatiliwala sa Dios ang maghukom sa kalibutan ug ang Ginoo sa kagahuman. Dili aron mobiya siya sa among pagkaubos kundi aron kami nga mga bahin siyang lawas musa at usab nganha diin naguna siya nga among ulog sinugdanan. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko, nagmayang katawan sa tibok kalibutan, ug uban sa mga anghel nagasangyaw sila sa maghimaya, duyog silang way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigo na nag-ani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gini ka o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron may mo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikosyog pa nagmipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao nga kulawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an o miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mawang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo alang sa tanang mga tawo araw na mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngini. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuanga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiyo sa diha sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo imong simbahan sa tibok kalibutan, himuanga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Patrick Daniel among Obispo, o hinamdumi sa bangamong mga igsuon nga nangamatay.
Malaumon nga mabanhaw sila ang tanang nga matay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, nginahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga daikon ug amoy ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniaban kaniya og diha kaniya, gihatag na kanimo makagahom nga mahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magaampo kita sa mahan atong gamito na mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo, anak ka sa langit, pagdaigyo ng imong ngalan, mabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanaw namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Kay mo man ang gingharian hanggang mugang imaya, hangtod sa kahagturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsaling sa imong sibahan, o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kininyo. Manawa sab kanimo. Ato ipakita ang atong paginigsunay, panagdait manaa kininyo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Ginawang kuraro sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit, alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, mapanipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Pag-ampo alang sa usa ka espirituhanong pagkalawat. Akong Hesus, nagatuwa ko nga ikaw ana sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
Mag-ampo kita. O Diyos, kan sa mga misteryo naghinlo ug nagpakaon kanamo, itugot ngang ilang gigas nga pagkaon, maghatag unta kanamo sa kinabuhi nga dayon. Kinamong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata para sa novel coronavirus. Diyos among Amahan, nisangpit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi, sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangalyupo kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ni ining maong virus nga nagdala sa makalilisan na sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios ng lamdag. Nangalyupo usab kami kanila nga nahiagon sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Pablo Apostol, Iampo mo kami. Ay ginumanaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kanyo ang Diyos nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Aton gikalad ang Santos nga Misa, tungdadon ang gugmaw kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.